The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan to mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Welcome na usab yung atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Og I hope naa ka mo sa maayong panglawas o samas dandan mangandam ta sa atong tagsa-tagsa kakalag. Pinagi sa paghambuwa, tanan na itong mga salang nabuhat ni nga adlaw. Atong hinganlan, atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Aron kita mapunan sa Espiritu Santo, gandam na sab kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now for you unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Musa, akong panghinaot. Nga andam ka na. Ni atong tutukan nga hilisgutan. We atong uluhan kini how to become a winner in life. Unsaon na to pagkamananaog sa kinabuhi. Okay. Now kagahapon naghisgot kita nga atong kahimtang sa tao, human malaglag ang atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Dito sa Arden sa Eden, gididan sila sa pagkaon sa bungas kahoy sa pag-ila sa mayong dautan, apan nalaglag sila. Kaya nakumbinser man sila ni Satanas nga misud dito sa bitin og nalingla sila, nalaglag. So, ang tanan nga kaliwat nila nangalaglag usab. Mao ito atong gisgutan sa Roma 5:12 nga nagingon, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Na, ang tanang tao mga makasasala. You see, kitang tanan, why exempted? All people are sinners because of Adam's sin, which has spread to all people. Ipadugay akong iyon mo, spiritual death ang ilang gidangatan. O ang spiritual death, say, mood pasabot, ang hingpit nga kanang himulang sa tao, gikan sa Dios. He is totally separated from God. Huwag siya mahimo nga makawalik ngadto sa Dios. No one, paminaw, no one can purchase our spiritual death condition. Gawas lamang kang Ginoong Hesukristo. Siya lang ang lukat nining atong kahimtang. Now, kining spiritual death is sometimes called darkness. So, aron ikaw maluwas, di ay. It is not by doing good works. Paminaw maayo nini. Aron ikaw maluwas, dili ang imong pagbuhat ug maayong binuhatan tungod kay ang pagbuhat ug maayong binuhatan mahimo man pud nas mga dili magtotoo. Apan dili sila luwas. Nakita nimo? Na sa episode 2:8-9, we have been saved by grace through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na, aron way makapasigarbo. Nga mo ingon, maayong tao man ko. So ako'y kinahanglan niya ng imong kaluwasan nga gitanyag. Now, so kung buot kang musuod sa plano sa Dios, kay kini ko nga itong gisgutan,
unsaon na to pagkamahimong mananaog sa kinabuhi. Na mo kini ang Yahweh. Mo ni ang una nga lakang, the first step that you should kanang follow. To believe on the Lord Jesus Christ is the only way of salvation. Kung sa magisulti ni Jesu Cristo sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa man kundili pinagi kanako. Na. So, aron ka makasud di ay sa plano sa Dios sa imong kinabuhi, aron ikaw makasud na gyud sa paagi nga ikaw mahimong mananaog sa kinabuhi. Mao ang imong pagdawat pagtuo kang Kristo ingon nga imong maluluwas. That is the first step. Okay? Ug sa imong pagbuhat niya na, that is the first miracle nga you experience. Okay. Nasayo na ka nga ang plano sa Diyos is described as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, samot na nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao kana ang description pagulagway sa plano sa Diyos. In fact, ang plano sa Diyos is a problem. Kung bahay nagsuliran, problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Now, narani mo mutuo ka ba niya na? Basta kay ka na nasa pulong sa Diyos. Mga prinsipyo rin atong gisgutan. You see? Now, naman kay kabuton, narani mo dawat ka ba o dili? Tahura ang kanang imong kabubuton. Hinatag na sa Diyos nimo, ha? Ipagamit ka na nimo. You see? So, kini nga itong hisgutan mo, kini ang inunta kadang stimulus. Ako ding gibinisaya kani stimulus. Nahibaw ka na mag-unsayabot pasabot ng stimulus. So, binisaya ako ning hubado pag-auhag, pag-agda. You see? Aron imong dawaton ba o isalikway? Kini nga itong ipangisgutan. Mao ni, bahin kini sa stimulus nga gihatag sa Dios, gitanyag sa Dios kanato. So mao na. Kung buot di ay kang malungas, ang pulong sa Dios di sa mga buhat 16:31, unsa may gisulti diha? Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Period. Ayaw nagdugang ina. Ambot pasabot, may uban nga, mayon sila ang pagtuo lang, niya maluwas ta, magdi ko katuo niya na, that's easy believism sa iyon, Romana. Ha? Di ko katuo. Nanarani mo lagi sa imong pagtuo o dili. Basta kikinatong isgutan, mo na yung kamaturan, gikan sa pulong sa Dios. So, kadtong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa pagpakamatay. Kinsa may ang gipakamatyan? Kita ba? Iyatang gipulihan kay kita mang originally kita ang angay nga bitayon ilansang dito sa krus tungo sa atong mga sala. Apan gilukat mantang Ginoong Jesucristo. Yan ni siya nining labis kagamay nga planeta aron magpakatao siya. Kay di man mahimong ang Dios mismo maugyoy magpakamatay, kay di man mamatay ang Dios. So nagpakatao siya. And the Word, kay siya man ang pulong, logos sa original nga pulong. And the Word was made flesh and dwelt among us. Nahimo siyang sama ka na to. Kung dito, na pagkamatay siya dito sa cross, what our Lord Jesus Christ has done at the cross is the plan of God for man to be saved. Samtag na pagayo. Aron ikaw maluwas. Dito lang pagkamatay siya dito sa cross. Oh, by the way,
Sa di pa mo padayon ninyo, ako kang pangutanon, noon sa may pasabot ni ining pulong, in English niya, hedonism. Kasabot ka kung sabot sa hedonism. Kining hedonism, entertainment seekers. Karong panahon na, ang samot yun, ang mga katawhan. They are entertainment seekers, pleasure seekers, mga lingaw-lingaw, mga kanang hudyaka, sa badya, mga kalipayon sa kalibutan. Mao ni ang bahin kini sa atong panghibog, sa atong unod, nga gitawag sa English og antinomianism or lasciviousness. Mao ni. Unya, sa pikas pod, at bang nini, kanang gitawag og ascetic. Ano sa maning ascetic? Kini pagka-legalista. Kanabang nagasunod sila sa balaod sa ilang pundok, sa ilang simbahan, o sa nawara bagyod matunong sa sugo sa Diyos, Biblia. Wala. Kini kong ascetic, kanabang pagkalabihan ras pagka-Diyosnon, pagka-religyoso, pagka-hinimbahon, mo niyang nasod sa mga legalista. Sublimation, self-righteous. Okay? Kanabang ilang pagtuos lang kaugalingon nga matarong silang kaugalingon. Sama ba niya itong mga parisiyo nitong panahon ni Ginoong Kristo? Sila nagasunod Diyos balaod. Okay? O they are legalist. Mo ba na nagitang gikan sa pulong legal? Mga legalism. Mo nagasunod sila balaod gyud. They are in sublimation, they are self-righteous, mo ni atbang sa hedonism. Kay bahin manggod ni sa atong pangibog. Now, kinita na itong isgutan, bahin po ni sa kinaiyang makasasala. Old sin nature. Ngayong tapot na din sa atong tibuok kalawasan. Gikas tumoy sa atong buhok ngadto sa atong lapalapa na puno kini sa kinaiyang makasasala. Mo ni magatukmod ka na ito sa pagbuhat ng mga sala. Mo ni. So, kanang kay doon na mong upat ka kanang matang sa last men LUST, pangibog, sabi niya saya. Ang una nini ang itawag approbation lust. Ano sa maning approbation lust? Ngay ikaw maaprubahan sa tanhan mo kanang dawat yun kanimo, you are accepted by society, nga ikaw mapopular, mabantugan, mo na approbation lust. Usa ni kabahin sa panghibog. Ikaduha, materialism lust. Ang imong kanang imong grabing murag naghinubra nga pangibog nimo sa mga material nga mga butang, salapi, kanang mga basta mga butang, details of life. Mo ni materialism lust. Sunod, power lust. Buot ka nga magamhanan ka, mapopular ka, accepted yuwas tanan. Na kay power. Mo ni imong pangibog. O gang ikaw pat, mao na ni ang sexual lust. Okay? Kanabang pangibog sa unod na ni. Sexual lust. So kini, upat ni kabahin sa pangibog, approbation lust, materialism lust, power lust, o sexual lust. Now, buot ka ba nga magmadinaugon batok sa sala kay kining atong kahimtang karon human malaglag ang itong unang ginikanan ning tapot na malagi kining atong OSN, old sin nature. So, ang kadtong original nga salang nabuhat ni Adan, dugangan pagyus kinayang magkasasala, mao na. Nahimula kita completely from God. So,
Buot ka ba nga mandinaugon batok sa sala? Kaya mo man itong kaway. Let Bible doctrine circulate in the stream of your consciousness. Kini, kinahanglan na sa sulod sa operational divine dynasty, fulfilling the plan of God. Kaya di magkamagatuman sa plano sa Diyos, kung dili ka mupuyo dito sa sulod, sa dapit nga may gahom sa Diyos. Mitawag na to sa English og operational divine dynasty. Kining word nga dynasty dili ni mo na makita sa diksyonaryo. Bisag unsang klaseng diksyonaryo, wala nang pulo nga dynasty. Kombinasyon lang nas duha ka Grigong pulong nga dunamis nga nagpasabot og gahom, power, o spheia, lugar o dapit. So kung tapuon mo ng duha, dapit kini nga may gahom. Ang pangahom ni sa Dios. Mo na nga nanay dynasty. You see? I think you know also the word dynamic na mo na mga parihara na sila. So gawas nga mo kini ang imong buhaton magtuon sa pulo sa Dios. Dili lang isi. I have been telling you and I will tell you again. It's one thing to study the Word of God, but it is another thing to believe and apply the Word of God. Mao nang ang slogan sa atong ministry is Operation SLBA. Study, learn, believe, apply the Word of God. You see? Gawas pa niya na ang method paagi sa atong pagtuon sa pulo sa Diyos by inculcation, sinilsilay. Mao na nga imong matikdan nga usahay magbalik-balik kini atong gihisgutan bahin ini mga butanga gikat sa pulong sa Dios kay mao man ang paagi nga masilsil gyud di na nimo makalimtan. Unsa may tuyo nga balik-balik ko nato. Unsa may tuyo? Aron may numduman? Dili. Ang tuyo nga atong balik-balikon mao nga dili na nimo makalimtan. Kasabot ka? Mao nang tuyo nini nga atong ministry. So, okay, if you want victory against sin, let Bible doctrine circulate. Patuyok-tuyok ka na diha sa imong panimuot. Apan, be sure nga na kasi sulod lagi sa operational divine dynasty, dapit nga may gahom sa Dios. And then, lain pag yung solusyon ng imong suliran sa sala, rebound. O kining rebound, ato gining gamit nga termino, mura ba niyo basketball bitaw? Nga di man ka makashoot, kung dili nimo unsa, i-dribble o na ang bula o niya, kadtong buot nga mo shoot na lang niya, dili ma-shot sa ring, then imong i-rebound. Mutpasabot nga, imong i-rebound, aron ikaw na po mo dribble o mo shoot na po dito sa ring. That's why we use the word rebound. Apan dili kay kutob lang na diha, dili kay kutob nga imong isugid sa mga sala. Nga way pagpadayon sa imong pagtuon sa puno sa Dios, kinahanglan mo ni ang kanang paagi. Rebound and keep moving. Padayon sa imong Kristohanong pagkinabuhi, pinagis pagtuon sa pulo sa Dios. Ayaw hunong. So that itong akong gisgutan, those are solutions to the problem of sin. Kaya kini nga itong gisgutan, aron ikaw mahimong mananaog sa kinabuhi. So, unas tanan, so pagkamaluwas, nakadungog ka sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. Be born again. Ito si Nicodemo nangutan na sa atong Ginoo si Kristo, mihingok siyang dool atong Ginoo sa gabi. Nga namang gabi maging siya yung dool ni Ginoo si Kristo. Kaya di siya buot nga makitaan siya mga sakop sa yung simbahan. Ano man di siya? Yung dool man itong
kanang ikadungog nga maayong magtutudlo, wa man siguro siya makasiguro sa iyang kaluwasan gyud. Amo na gabi siya niadto biduol ni Ginoong Jesucristo ug nangutan na siya kung saan man nato pagaluwas. Maestro o saan man nato pagaluwas. Mo tong gisultihan siya ni Ginoong Jesucristo. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usap dili siya makakita sa ginarihan sa Dios. Being born again, regeneration. John 3:7 and John 3:3. So, kaya ang regeneration, God, you become reborn to the family of God. That means you are born to the royal family of God. O ang imong sundo na karon, human ka maluwas, you have to follow the honor code of the royal family. Kaya mo ka na ang instruksyon sa tanan nga mga born-again persons regarding the new family procedure. Kaya kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, dili ni dua-dua. This is a serious matter. Mani kalunay kong balik-malikon yun. So, timan nito, temptation is not sin. Okay? Kung tintalon ka, wag ka pa makasala. Kano sa man mahimong sala ang temptasyon? Until you succumb to the temptation. Kung musugot ka, yan ang maong tentasyon. Now, kini nga itong kinayang magkasala tuod, kanihing tapot naman isa, tibuok na itong kalawasan. Kanang mutan na katingay, ano maningwa manitang tanga sa Diyos. Humanta maluwas. Now, ngano man, nabi, kung ikaw pangutan noon po, ang atong paminaw, ang atong kinayang magkasala, wa nitang tanga sa Diyos, tungod kay paminaw. Dili siya buot nga kita mapilde nining atong pagkinabuhing espirituanon. So, let me rephrase in English. The old sin nature is not removed by God because He wants us to be victorious in our spiritual life. Ginamit ang tanang mga kasangkapan sa Diyos nga grasya. You see? Now, tuod, sa tubangan sa Diyos, dili ang atong mga binuhatan mo'y mahinungdanon. It is the condition of our mental attitude. Muna minungdanon alang sa Diyos. The Bible says, what we think is what we are. Diba? Unya, and God mandates every believer to think the mind of Christ. Una-una, gamita ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo sa imong paghunahuna. Sa amin mo paggamit yan ng iyang huna-huna kung huwag kaya lamang sa pulong sa Diyos. Huwag kaya magamit na panghuna-huna. Imurang huna-huna, tawanon. You see? Nanas primero Corinto 2:16. Ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Huna-huna sa Diyos ang atong gihuna-huna. Kung sige tagtuon sa pulong sa Diyos. Gani, ang Diyos nagamando nga, baguho na ito kining atong panghuna-huna. Bible doctrine mandates also believers to renovate our mind. See, ang katungdanan o responsibilidad sa matag magtutuo niining ikaduhang bahin sa Diyos, bahin sa plano sa Diyos, is to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So, now, kini ko nga itong gisgutan, mga espirituhanon ning mga butanga. Okay? The spiritual life is life beyond gnosis. Now, hibaw ka, kamong mga daan na sa atong ministry, gnosis means academic knowledge.
Kana ba imong nadungog, imong nasayran, parehara ko na si imong kanang nakatunan diya sa mga kolehiyo, sa imong pag-eskwela pa. You see? All those things, those informations were academic knowledge. It has nothing to do with your spiritual life. You see? Maunay gnosis, Gnosis, Grigong pulong sa academic knowledge. Unless, now I'm talking to you as a believer, unless you believe in what you learned sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos nga gnosis pa, imo nang ikanang tuuhan, kaysa diha nga imong tuuhan ka na, nga gikan gyud sa hunahuna ni Kristo. Then, the Holy Spirit, mulihok siya sa paghimo niya ng matuod, klaro, tataw, tinaw, nga aron imo ka na magamit sa imong espiritualong pagkinabuhi. Mao na epignosis. Epignosis. Dili na na academic knowledge, kundi unsa man. Spiritual phenomena. See? Na magamit na nimo sa imong espiritualong pagkinabuhi. So, muna, the spiritual life is life beyond gnosis. Beyond. Nabaw pa sa gnosis. So, you are in the process of knowing the love of God, which surpasses knowledge, all understanding. You see? God already provided every believer all the assets for the believer to be a winner. Nakadungog ka. God already provided you, if you are a believer, the assets to be a winner. Ato ning ipadayon ugma. So, ayaw sipyat. Sa pagpakiguban ka nato ning atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampot, abala na mo nga Dios, salamat ni ining grasya nga mong ipahimuslan ining adlaw. Hinaut nga kini mahimong dugang paghagit, pagdasig ka na mo sa pagtuon sa imong pulong adlaw-adlaw. Aron kami makakabot ngayon sa among tumong nga espirituanong pagkahamtong. Di na amo ng matagamtaman ang katakos sa pagkinabuhi. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.